Grabe po diskartek babae. Pabaligya lang daw ko no sa sagsilig, pero tanawang Tanawa. doon di man na siya magbaligya kay nagayuhom-yuhom pang tuntuya. Tanawa te. Pa- Sabak ko na niya ang babae. Sabak na din. Ari mo, Sabak ha? na din. Ano nga man, Papa J-Boy Nunoy? Mahilig mo ginisigig pang chicks, Papa J-Boy Nunoy. Saks pa, mitan ako, Papa J-Boy Nunoy. So, lagi, sako lagi. Amo na yaman ang taba, Papa J-Boy Nunoy. Yayta. Oy, silhig mo diha, silhig mo. Ay, ning silhig kay paghubag silhig dahil limpyo na bilog balay. Uy, may dalaga. Hi, miss. Shh, miss. Palitin kong silhig, miss. Hindi ako mapakal sa silig, Kual. Kay may pa ako sa silihing. O, na, pikir mo na imong silig. Kaya akong silig kay grabe ni. Pag silig kayo ni mo, tanggal na yun, tanan. Grabe ka naman, Kual. Ano po pa sa mo nga silig? Pag silig mo, tanggal talasibo. Tanggal talasibo, tanggal ang kwan, ang sibo sa kwan. Sa imong kusina. Ay, Kual, nagpila man ang imong silhing. Barato na nila, 100 na nila para sa imo ha. Mahal man na, Kual, oy. Mas barato na Wala may gani. barato di ako, eh. Mas barato na ni Day. Pero, mas mahal ta ka, Day. Ay, ang Kual ba Grabe po ng angkol. Tawagan lang ko sa pangalang Jose. Si Lolo Jose ba lang, ay. grabe Grabe po ng man Lolo ka-Kual, Jose. ay. Grabe man ka Lolo madami, Jose. Kual. Ayaw naglolo Jose. Ayaw, Kual ba? Tawagan na lang ko sa pangalang Jose, Day. Oh, Ay. Jose. Ayaw lang tawagag lolo. Nana kay Kuan, Kual? Jose na. Pila na di ay mong edad, Kual? Bata pa ko, Day. Ayaw na kong pabangkot na kung pila kong edad. Basta bata pa ko. Bata. Ayaw, Kual. Banta ba ko, Kual? Sige na, Day. Sige na, Day. Pero Kual ba? Sige na, Day. Dawatan na niya akong pagpalanggan. Wala magkukuki kwarto. Libre ta ka. Libre. Ba't masing ganun, Kual? Libre mo ang sinig sa kuwa? Libre na kong tulo ka, Bok, para I love you. Grabe man yung kakul, oy. Ako pa. Ikaw gagkul ba? Awad sabi- kayo mo, jamming. Ikaw, Day. Mo lagi tawag sa ko sa mga balay nga. Jams Tigol. Jamming sa Tigol. Ay, ano di ay na, Kual? Day. Ay. Sa Manday. Taga-taga sila, Day. Sugta na dayon ko, Day. Grabe makakul, oy. Namali ba yan, Kual? Naman ba yan, Kuan, Kual? Sa Manaman. Naman ko Kuan ba? Sa Man. Ako uyab. Asakti lang ng imong uyab, Day. Pero, kung saan mo na akong kulay, akong uyab, namangod sa Kuan. Nasa abroad. Dili ya. Asa man imong uyab? Namangod sa LDR, ming duwa. LDR. Sakit na kayo na sa ibog tagipusoon, Day. Ako kay adlaw-dawon ta ka dire, Ay, Day. grabe magugagol Biyahe, na, Day. ay. Pero, kung saan mo na ako kaya, ako'y sling. Tanawa, te. Tanawa ang imong bana, te. Tanawa ang imong bana nga si James Tigol. Tanawa. Tiga lamang. O, siya man ginamatuod, no? Sana tanawa. Grabe mo diskartek Tagabaliya siya ako. Grabe mo diskartek babae. Pabaligya lang daw ko no sa sagsilig, pero tanawang Tanawa. doon di man na siya magbaligya kay nagayuhom-yuhom pang tuntuya. Tanawa, te. Pa- Sabak ko na niya ang babae. Sabak na din. Ari mo, Sabak ha? na din. Dali na. Kantuan ko. Sige, te. Kantuan ko. Diri na ko, te. Sige na, Day. Sige na, sugtan ako, Day. Sugtan ako. Hindi ka ni pwede, Kual. Kaya, magkukay sili, Kual. Ay, libre naman ako na siya Kual ba? Grabe Libre na mag... ako na. Grabe magkukuloy. Dikit magkukakayo sa kuha. Siyempre, Day. Ano naman yun na, Day. Basta lagi. Tukul ba? Basiga, kasukan ko sa imong asawa. Wala na ko yung asawa, Day. Dugay na nawala akong asawa, Day. Ay, grabe magkukuloy. What do you mean nga? Namatay ng imong asawa, Kual? Kana, layo na siya, layo na. Ay, Layo-layo mo. Bot mo sing ganon. Ginadinay mo nga may asawa ko. Wala na ko yung asawa, Mamati Day. lang ko din. Wala na ko yung Dali asawa. lang. Nagbulag na mi. Nagbulag na mi sa akong asawa. ano bulag mo mo, Kual? Siyempre, kayo basta ako na, hindi na ko ganahan. Di na dyan ko na, Day.
Siguro manggugkol kay bati magig siguro na inawang nga imong asawa kol no. Abati kay tawag na ang akong asawa. Bati kay to, day. Bati kayo. Unsa? Bati kayo. Sige na, day. Bala. Sige na, day. Malaw ay ako. Ari mo Hoy! Ara ka na gali kagawad. Hoy! Ano si Kagawad? Andamay ka. Bulilyasan. Ano nga bal mo? Kag ikaw babae. Unsa ko no? Asawa mo na ako eh. Risa. Oo! Asawa niya ako! Ha! Ari mo Dakpan ka na! Pandamay. Dakpan ka na! Dagatay. Hindi ka magpuli sa balay Dagatay. Ha? Pandamay. Ari mo lang. Bulilyaso. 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 Sakpan ka, Gol. Sakpan Ay. ka. Ang pamangkot Lagi na. sa itong papadye kung nalabot gid siya ni Tiyay. Kaya kung nalabot Oo. siya, pusa gid. Oo. Di, ambal yun.